Chen, nang na tawri se. Ay mangga chap manare. Karino nang tawri se ba? Mafam sida nang bukan anak kau ha? Kanana nang lau hai ke? Nang chalo. Chen, wado kan nang angano. Doktor na nang baya kiro heramani. Se, ang tapat ako si. Sola kana nang ingonda. Aigi dambak nang wara kana. Yam ngam kidai ne nang ba. Ifam dai na thai duna chat pa. Ha? Aduga ngasi na karigi chatre. Chako chalo. Ngasi so hanai ngam dai se. Chalo, nang chalo. Se, dadana hai bisi umta tiya puyu ka tawrage. Umta ti tau ka tawrage. Nasa daw, makalak pa kuit. Se, ngatang tumin na leyo san. Se, Taning di, ay nang giwa mata. Ngay ko, ay giwa biriba nang ay gikay warige. Ha? Nang gitang mo'y dugo, nuksiba ka paubra. Kambra nuksiba, nang gitang mo'y dudasa. atu di hai no da. Ay se, nangi karam da kanta wa sudahan. Nafam da hai dokta, tak dokta. Ngasi fawa, ay na nang wusya na doon na lakpali. Madu nang nakangon. Ay ki thamoy gi maro nang nakangoy chan. Hoy, ay nang bu yang wahan kare. Atu ay na nang bu mikup amta thadok kiba mikup amta leitri. Se, tatala le. Nang yang pata ba ne? Ay ba nang nuot pa buot ba ne? Ay nang buharo eh. Nang laka no. Nang... Jan, yaris. Wado, atu tegi makadara no. Tadanangi nanak tegi keshu chala roye. Ay ki chan gi manakta atum lehe tuine. Ay ki chan na wayadi. Para tuine siya. Ngatak po to. Dada, nang bu siya nage. Ching na nga. Ay, keshu chala ro. Se, mintu siya lo.